on DXDR 981. Sadipolog numero uno. Tatak RMN. Okay, may hapon mga kaigsunan. Kanya sa nausab ning atong programa Sangkas Katarungan mga kaigsunan. Kanya karong hapon na doon na gawin ipahigayon na ito nga kanini ang may gitawag nga sangka, gini, sangkas, katarungan, or debate, mga kaigsunan. Okay, ang ato ang duha ka mga kanini ang magwawali, mga kaigsunan, membro sa Romano Katoliko, mga kaigsunan, Brada Silbert Dunduyano, ugang negative side mo si Brada Douglas Arucha sa Piniling Nasod, mga kaigsunan. Apan sa dili pa, mga kaigsunan, karo ka po na, mo timbaya o sabta sa ato mga tigpaminaw, mga kaigsunan, no, nga nga makanunayon yun, nagsunod din itong programa Sangkas Katarungan. Okay, mga kaigsunan, itong sugdan sa pagampo, sa ngalan sa mahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. O maluyon nga Diyos, o ginuuna mo, nagaampo kami kanimo, nga tungod sa among manalaban, nga si Señor San Miguel. Nga tagaan mo kami sa mga kayuhan, sa among kalag o lawas. O gunya, bawion mo kami sa mga kasakitan, o pasakon mo kami sa paghimaya sa langit. Amin. Sa ngalan sa mahan, sa anak, o sa Espiritu Santo, mga kaigsunan. Okay, ang ato na yung mga kauban, mga kaigsunan, dari sa station, mo naapagod dari kuyog na to, si Brada Francisco Hingkol, mga kaigsunan, sa Kingdom of God. Ano yung usab, si Tuting Lontayo, mga kaigsunan, sa Rock Rise Jesus. Okay, mga kaigsunan. Okay, ato po itong kailay lang itong tuwas gawas nun, naapagod si Brada Samuyag, mga kaigsunan, Carlito Samuyag, mga kaigsunan, sa ganini ang Yaswa, mga kaigsunan. Yaba, yaba, mga kaigsunan. Okay. Ang tema, mga kaigsunan, ang pagadibatihan tali sa Romano Katoliko nga si Brad Silbert Nunduyano. Huwag yung katbang si Brad Douglas Arucha ang tema atong basahon. Pamatudan nga ang gitukod ni Kristo nga ang iglesia o iglesia ni Kristo nga mao ang piniling katawhan sa bagong kasabutan o ang Roman Catholic Church karon usara ka iglesia sumala sa Biblia, mga kaigsunan. Muni tema, mga kaigsunan, ang affirmative side si Brad Silbert Dunduyano o ang negative side si Brad Douglas Arucha sa piniling nasod, mga kaigsunan. O yung atua nga kanini ang oras atong ihatag kanila, mga kaigsunan, sa unang barug, mga kaigsunan, tagaan ato sila 4 minutos. O yung sa pagpangutana, doon ay tag 3 minutos, mga kaigsunan. Tama na si kodhang barug, o ngayon mga kaigsunan, mo ang summary. Okay, mga kaigsunan, atong ihatag ang una niyang pamahayag o barug, mga kaigsunan, sa affirmative side, Brada Silbert Dunduyano, usa ka Katoliko. Ilang ka minutos? Hello? 4 minutos. Hello, tingog? Natingog ra? Oh. Okay. Okay ra, kuan? Dan, tingog ra? Okay. Okay, see. Okay, ako diritsu ko, no? 4 minutos? 5, 6? O, sige. Pamatudan nga ang gitukod ni Kristo nga iglesia o iglesia ni Kristo nga mao ang piniling katawhan sa bagong kasabutan o ang Roman Catholic Church karon usara ka iglesia sumala sa Biblia. Okay, maayong hapon sa tanan, maayong hapon po sa akong katbang, sa atong moderator, sa tanang naminaw karon. Ang matuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo sa Biblia, kung atong basahon, dili usaray katawagan o description, no? Sa Biblia, ang gitukod ni Kristo nga iglesia usahay tawagon og Iglesia ni Kristo, Iglesia sa Diyos, Iglesia sa Korinto, Iglesia sa mga Hintil, piniling katawhan, 1 Pedro 2:9. Kana mo nay pagpamatuod nato nga sa Biblia dili usara ang description sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Ugunya, kining iglesia nga gitukod ni Kristo atong timan-an nagsugod ni niadtong unang siglo, 33 AD sa Jerusalem. O nakasiguro kong kana siya sa atong panahon karon na ilan na siya o Roman Catholic Church. Nganong Roman Catholic Church ng piniling katawhan nga gisgutan sa Biblia? Kay sumala sa Biblia, no? Ang iglesia o katawhan o piniling katawhan ni Kristo aduna kini kanang gitawag og sentro. Sa Mateo 21:43, nagingon si Kristo nga ang ginghirian kung iyang katawhan pagkuhaon gikan dito, no? Gipasabot sa Jerusalem ang katawhan dito una niya o igatugyan sa usa kadapit diin magmabungahon pagayo.
Ang background ini tungod kay sa Jerusalem din masugdin ni Kristo, wala kaayo magmabungahon dito kay daghang mga kadugo ni Kristong Hudeyo, wala man mo dawat kaniya. Mao nang nakapamulong si Kristo sa maong tudling, Mateo 21:43 nga ihatag o ibalhin, o sa exegesis ana pagpasabot nga ang sentro ibalhin. O kini layo ni sa Jerusalem, sumala sa mabasa nato sa Buhat 2:39. O ang mga nanimuyo aning dapita mga hintil, Buhat 22:21, mutakdo gyud sa Roma. O letra por letra gyud nga gipasabot ni Kristo sa Buhat 23:11, sa dihang giingnan ni Kristo si Pedro, si Pablo maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem pagpamatuod usab sa Roma. O timaning sa daghanang mga dapit diin abtan sa katawhan o iglesia ang gituko ni Kristo, only Rome ang giparallel sa Jerusalem diin dito nagsugod ang iglesia. So probably sa atong usa sa atong exegesis ani, ang Mateo 21:43 ang gipasabot mao gyud ang Roma nga balhinan sa iyang sentro. Og natinuod ba gyud nga Roma, natinuod gyud sa Roma, sumala sa Roma 1:6 kay ang Kristyanismo nga niabot sa Roma ang pagtuo na gihulagway diha nga niabot sa nilanog kuno sa tibuok kalibutan. So natuman sa Roma ang tagna, mao na nga gihinganlan siya og Roman as descriptive name og kini nahimo niya tong 1545 sa Council of Trent. So mao nang nadugangan siya og timaan nga Roman. Og dili na supak sa Biblia nang magbutang og timaan. Kaya naa sa Jeremias 31:21, ang dalan, giisigutan niya, ang butangan magtimaan o marka. O niya, ang dalan, God sa paingon sa Diyos, amahan mo man si Kristo, o niya, ang iglesia, iyang katawahan, matawag mapug dalan, kay lawas, God ni Kristo. O gipasabot na sa Buhat 24:14. So, wala masayop ang konsilyos sa Trento, sa dihang gi-describe o groman ang iglesia nga gituko ni Kristo niya itong 1545. Unya nganong Catholic tungod kay si Kristo nag-ingon nga tawgon ni og alang sa tanang kanasuran Marcos 11:17 og mao ra man siguro na og sumala sa mga referensya, although sa among tema wala giapil ang referensya, pero wala man pud giingon diri nga dili ko pwede kagamit og referensya. So prerogative lang po na nako nga mukutlo sab ko isip pagpamatuod nga wala ko masayop sa akong giingon sama sa The New Book of Knowledge volume 16 page 287 nga nag-ingon, the history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2000 years ago. So pamatuod niya ato, testigo niya atong akong giingon nga nagsugod sa Jerusalem jud, naabot lang sa Roma. Unya sa Encyclopedia International volume 15 page 520, there are two equally valid definitions of the Catholic Church comparable to the twofold nature of Jesus Christ, its founder, who was both human and divine. Dolly Encyclopedia, Volume 5, page 106, maghapon, Catholic Church, tukod ni Kristo. Ganin, napay Pasugo Magazine, no? Sinyas lang, kuwala ko yung tema. Pasugo, April 1965, page 41, giingon sa Pasugo Magazine sa mga iglesia ni Kristo. So we don't question the claim of the Catholic apologists or defenders that the Catholic Church alone could trace back its origin to the apostles. So nasiguro na to ang pagka-apostolic sa Iglesia Katolika. Kay mismo ang Pasugo Magazine sa mga Iglesia ni Kristo ni testigo ana nga only the Catholic Church could trace its origin from the time of the apostles. Laing pasugo gihapon March April 1986 page 4 by Philon B. Fuentes, nag-ingon siya, I have nothing against the fact that the Catholic Church which exists to this day could be traced back from the first century. So, panahon sa mga apostol. Pasugo Magazine gihapon, March, April 1992, page 22. The Church of Christ during the time of the apostles became the Catholic Church of the bishops in the second century. Iglesia Katolika sa pasimula ay siyang iglesia ni Kristo. Sa ito pa, piniling katawahan ni Kristo, no? Pasugo, April 1966, page 46. Okay. So, mauna ang atong pagpamatuod, no? Nagunya sa sulat ni Ignatius, no, nga disipulo ni San Juan, giklaro gyud ang pagka-Catholic, no, sa iglesia kay gitawag niya universal o Catholic, no? Napay time?
40 segundos, brad. 40 segundos? Okay. Now, atong timanan pag-ayo nga kining iglesia nga gitukod ni Kristo o piniling katawhan ni Kristo, dili ni siya perfect pagyod, no? Sa dili pa mubalik si Kristo. Gani kining katawhan ni Kristo o katawhan sa Dios giingon diya sa Jeremiah 5:26 nga nag-ingon ang Dios nga sa akong katawhan daghang kaing dautan. No? Ano man kay naamay na nalinghog ng mga sakop God sa simbahan nga nagpatintal sa Yawa. So mo na nga dili nato di puta ka expect nga ang iglesia karon og ginhirian ni Kristo sa yuta nga perfect na gyud. Nadyoy mga apan. Pero dili na basihan nga dili na sa tinuod nga gitukod ni Kristo. Sama sa 12 ka apostol nga naay nahimong Judas, dili na basihan nga dili na siya tinuod nga gitukod, no? Ato lang siya ang gitukod apan unta kita, no? Maapil sa mga kanang gitawag og maayong mga sakop nga gitawag og mga trigo o mga buhutan. Diri lang ko taman sa akong unang barug dang salamat. Okay, mga kaigsunan, mo ka to si Brother Silbert Biritas Dunduyano, mga kaigsunan, na usa ka Katoliko sa una niyang barog. Okay, tagaan na ito, higayunan, sa pagpangutana ang iyang katbang nga si Brother Douglas Arocha sa iyang 3 minutos nga pangutana. Okay, salamat no, igsong redokto. Matiko na ito mo, moderator. Ang kurman labi na usab sa itong pinangga karon isip afirmatibo, Brother Silbert Dunduyano. Sa tanong mga nagmonitor ni mga programa kanyang tanan may hapon. Unang pangutana na ko, igsoon. Kining proposisyon nga imong ipermahan isip usa ka afirmatibo nga nagkanayon pamatud-an nga ang gitukod ni Kristo nga iglesia o iglesia ni Kristo nga mao ang piniling katawhan sa bag-ong kasabutan ug ang Roman Catholic Church karon usa ra ka iglesia sumala sa Biblia. Akong pangutana nini, kining proposisyon na sumala ba gyud ni sa Biblia o sumala ni sa imong kaugalingong pagsabot nga mabasa sa mga bersikulo nga mabasa sa Biblia? Sumala sa Biblia, pinagi sa gipasabot, no? Nehemias 8:8, gipasabot diha nga apil ang masabot. Kung muhatag ko logic, no, nga si isa diyang si Simon gitawag siya Pedro, dili siya maingon nga maduha katao si Simon og Pedro, no? Bisan gitawag siya og Pedro usara. So ingon na sab, sumala sa akong gisaysay ang iglesia o piniling katawhan ni Kristo gitawag man siya Roman niadtong 1545 sa Council of Trent. Mao nang usara ang piniling katawhan o iglesia ni Kristo o ang Catholic o Roman Catholic Church. Kasi para siguro na ako, tawag ko Silbert ko, tawag ko Veritas, di man ko duha katao. O sarap man ko, di ba? Si Silbert o si Veritas. Mausap kay ang iglesia o piniling katawhan ni Kristo, gitawag mag Roman Catholic Church, therefore, usara ang piniling katawhan o iglesia ni Kristo o ang Roman Catholic Church. Muna ito bag. Sa mga versikulo, kapitulo nga imong gihisgutan karon, doon na ba'y babasa nga ang iglesia nga gituko ni Kristo nga mao ang iglesia ni Kristo ug ang Roman Catholic Church ug ang piniling katawhan usara. Okay, now in an explicit way nga litra por litra nga kanang imog yung sumpay-sumpayo ng Roman Catholic Church, wa kita mabasa na litra por litra. Pero ang Biblia God wa man magtudlo nga tanan kinahanglan litra por litra na may masabot. Masabot tungod kay ang piniling katawhan gitawag man siya Roman Catholic, so therefore usara ang piniling katawhan o iglesia ni Kristo ug ang Roman Catholic Church. Gawas og musupa ka anang principle o logic nga kung ang usa ka butang nganlan sa laing ngalan, dili na siya mausa, maduha na, oh panalito uinana ka o og tinuod na murag musakay. Pero kung muuyon ka nga ang usa ka butang nganlan sa laing ngalan, usara gihapon na sa mga si Simon gihinganlag Pedro usara ka tawo. So, musakay gihapon ang akong argumento nga ang piniling katawhan o iglesia ni Kristo gitawag man siya Roman Catholic Church, therefore usara base sa logic mao na igsuon Douglas. So yun kang ang imong proposition dili sumala sa Biblia kun dili sumala sa imong logiko. Now, sa ako nang giingon letra por letra nga mabasa gyud ang word for word Roman Catholic Church, pero sa explicit way gipasabot kay apil man ang masabot mabasa, no? Kay sa logic ang si Simon gitawag og Pedro, usara man gitawag si Simon og Pedro. Ang piniling katawhan gitawag mag Catholic Church, therefore by that line of reasoning usara ang piniling katawhan o iglesia ni Kristo og ang Roman Catholic Church. Okay, katapos ang pangutana. Okay. Sa pasugo og encyclopedia nga imong gipangbasa, kinsay nagsulat nini, ang mga balaang apostoles o ang mga maalamon karon nga nagsulat og magkadai ang mga kuan pagpamatud mahitungod sa usa iglesia? Gihimo lang natong testigo o pamatuod, sumala na sa atong gisaysay ang gisulti sa pasugo, no? Mga iglesia ni Kristong gasulti ani, then katupong mga encyclopedia akong gipamatbat, gihimo lang natong testigo ang ilang mga gipang istorya. Pero ang primary basihan nato Biblia. Good.
Okay, dagang salamat sa maayong tubag sa maayong pong pangutan ng mga kaigsunan. Okay, atong tagaan usab sa iyang unang barug mga kaigsunan, ang negative side, Brada Douglas Arocha. Okay, maayong hapon sa tanan. Bismillahirrahmanirrahim. Salikan jatulaw, salikan sipatulaw, salikan rula, salikan ujudula. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Subhana rabbi alala, subhana rabbi alala, subhana rabbi alala. Maigsoon, maayong hapon ka na itong tanan. Inintak na maigsoon, niyata karoon sa usaka negative side, mahitungod niyong proposisyon, nga pirmahan usab sa ito ang igsoon, Brad Silbert Dondoyano. O niya, dako kay tagpagrespeto diyan ang maigsoon kay sa eksperyensya sa pagpangalagad sa itong Ginoo, usakuan pa senior, magyunakon is siya. Apa, niyata karoon sa maunga programa, sangka sa katarungan, o nahimugsoon ni maung debati, ha? Atong nadunggan o nabati ang iyang mga pamahayag, mahitungod sa proposisyon nga iyang gipabarog. Nga diin, pamatud-an niya nga ang gitukod nga iglesia ni Kristo, nga mao ang iglesia ni Kristo ug ang piniling katawhan sa bagong kasabutan ug ang Roman Catholic Church karon usara ka iglesia sumala sa Biblia. Ang iyang mga pamahayag iyang argumento ato lang girespeto mga igsoon. Apan isip usa ka negatibo nini maong debatiha. Atong tinaw nga masabtan, atong tinaw nga nadungog na bati, nga ang iyang proposisyon, wala gyud mo coincide sa mga bersikulo nga iyang gi pamatud, iyang gi paggamit. Isip po sa negatibo mga igsoon, ni at takaroon, may sama takaroon sa usa ka ngalot o kamuti. Nga subayo na to, ang balagon, sa diha nga mangalot at kamuti, subayo na to ang balagon, aron makikita na to ang unod sa kamuti. Ang unod sa kamuti nga iyang gi padayag mga igsoon, mao na iyang proposisyon, unya ang balagon niya ang igamit, mao ang mga bersikulo. So ato subayon karon kini mga tanga sa mga balagon o bersikulo nga iyang gi padayag nga diin gipalutaw niya ang mga proposisyon kung mo ko inside ba gyud. Kay basig ako ra po nag-ingon nga wala mo ko inside unya day paghiman-himan pag hiling nato mga igsoon na aday sa sulod. So atong basahon para dili gyud ta makaingon nga nagtumo-tumo ta. Lakip na usab nga kamo nga namati mga igsoon. Unya una niyang gibuhian ng mga bersikulo San Mateo 21:43 nga matud pa dito og sultihan ko kamo nga gingharian sa Dios pagkakuha og gikan diha kaninyo ang nagsulti ni si Jesu Kristo ang iyang gisultihan ang katawhan sa Israel ug busa sultihan ko kamo nga gingharian sa Dios pagkakuha og diha kaninyo ug igabalin nga adto sa usa ka nasod nga magapamunga niini dinhi sa maong bersikulo nga una niyang gibuhian mga igsoon wa may gyud intawon koy mabasa nga ang iglesia ni Kristo nga ang gitukod ug ang piniling katawhan ug ang Roman Catholic Church usara. Ambot lang kakamodihan naman namati. Paayo. Sa akong paglantaw ninyong unang bersikulo ha, ni usa ka anino sa silabon sa pulong Roman Catholic Church. Wag yun gali. Muhaom, umutakdo sa usa ka silabon sa pulong nga iglesia ni Kristo ug piniling katawhan sa Dios. Sumala sa proposisyon. Ahinon, basig na pamili sa ubang mga bersikulo ngayong gibuyan. Kaya kita igura man ta nagsuling ani. Nagsuling ta, aron makita na to ang unod sa kamuti. Aron mahibawa na to ang proposisyon kung sa yung katinood. Matur pa niya sa buhat, 2:32. Mga igsoon, atong basahon sa gihapon. Matur pa niya, buhat, 2:39. Kay ang saad nga Espiritu Santo, kay ang saad alang kaninyo ug sa inyong mga anak ug sa tanan nga atoa sa layo sa matag usa nga pagatagol sa Ginoo nga atong Dios. Naambot mga igsoon. Wa gyud gihapon. Wala mas musamot maglayo mga igsoon. Ang proposisyon niya sa iyang mga kuan sa iyang mga bersikulo nga gibuyan. Wala musamot og kalayo. Ato sundo ning sa buhat 22:21 basig mudul-dul dai ni. Tabang mo diag basa. Tabang mo diag hiling. Hila pinapurusap sa mga kaigsoon ato mga katoliko. Nga hinaot na himot ang open-minded. Nga hinaot nining takna, nining debatiha nga pahagit mo sa pagtuon sa Biblia. Aron yun po mo, mapabarog ninyo ang inyong reliyon. Sumala yun sa Biblia. Dili lang sumala sa atong nasabtan sa Biblia. Buhat 22:21. Atong basahon. Matod pa dire. O siya mingon ka nako. Pumahawa ka. Pumahawa ka. Kay ipadala ko ikaw sa layo ngadto sa mga hintil. Naambot, urag, ugrag basaho na ko nito ng mga igsoon. Urag, mas masamot magkalayo. Mga igsoon. Pero isip pagtahol, pagrespeto, ato ganyan pang subayon.
Kaya sa atong pangutana, ganyan na niya yung mga igsoon. Sa atong pangutana, ang iyang proposisyon ngayon gipirmahan ni isip usaka pirmatibo, sumala ba yun sa Biblia o sumala lang siyang sumala lang siyang luiko? Eh iyan man yung genses nga, sumala yun sa Biblia, mabasa usara. Usara yun kung maigsoon. Sa 60 segundos, Brad Douglas. Pero kung atong paminahon ng iyang mga argumento, ang iyang proposisyon sumala ragyan sa iyang nasabdan. So kung ang iyang proposisyon sumala, kung ang iyang proposisyon iya pa magipamatudan nga sumala sa iyang nasabtan sa Biblia, amo mukuinside ang iyang mga versikulo kay sumala kung siya yung nasabtan. Apan sumala sa Biblia nga ang proposisyon niya, usara sa Biblia, wala yun mga igsoon. Balikon ako, ni usa kanino sa silabol pulong Roman Catholic Church, wala yun, muhaom umutakdo, ingon nga usara sila sa iglesia nga gituko ni Kristo o sa piniling katawhan nga iyang gipili, ingon nga mo'y mga katawhan niya nga naasul sa iyang iglesia. Mga igsoon, ang encyclopedia, wala man tuod na isa kwan, apan na itong grispeto, ni gamit siya encyclopedia, ni gamit siya pasugo, so atong gipangutana. Sa mga manunulat sa mga encyclopedia o sa pasugo, kisa may nagsulat na ang mga balaang apostolis ba? Kay kung mga balaang apostolis, mga guys, ay uyon tana, pero ang mga malamon rapod karong mga panahon na, atong hinumduman, 2 Timothy 3:16, ang tibok kasulatan gituga sa Diyos nga may kapasulanan. Alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, araw ng tao mamahingpit, masinangkapan diyan sa tanang mga mayang bulaton. So, ang tibok kasulatan, nga nasulat din sa Biblia, nga gikumpal sa, nasulat sa Biblia, mo'y gitugas sa Diyos, ingon, nga giyad na ito aron, ato mapabarok, ang atong ibarugan may tungo sa atong pagtuo sa Diyos, hilabi na, kung maghisgota sa ato ang relihiyon. Apan subo, pamalandungan mga ison, nga bisan ang iyang encyclopedia na iyang gamit, wala yun muduyog, o wala mo inside ang iyang proposisyon. Mga ison, wala man tayo kung panahon, ato ni padayon sa atong igsoon redokto. Okay, daghang salamat sa sila pa kanini ang pamahayag yun sa kanini ang negative side. Okay, tagano to kay Jonas pagpunta na ang affirmative side, Silbert Dunduyano. Salamat kayo Brad Douglas sa imong negative side. Ang atong tema nga pamatud-an nga ang gitukod ni Kristo nga iglesia o iglesia ni Kristo nga mao ang piniling katawhan sa bagong kasabutan o ang Roman Catholic Church usa karon usara ka iglesia sumala sa Biblia. Kay naa man ka sa negative side. Asa mabasa nga dili Roman Catholic Church ang iglesia nga gituko ni Kristo o iglesia ni Kristo? Objection Mr. Moderator, niya ko sa pagpabarog isip sa pag sa mga debate isip negatibo pagsupak siya ang ipabarog. Unya wa man tay usara man ka proposisyon antong ipirmahan, wa naman tay laing proposisyon nga pirmahan. Wa man ko magpirma diri nga mapamatud-an nako oppositely ang iya ang proposisyon. So, oh, okay, okay. Ang pangutan na dili mo ko inside sa atong tema karong isutan. Okay, i-revise ang pangutan. No, bali, ako na explanation sa akong pangutana moderator, no? Na manggod siya sa negative side nga iyang gipamatud-an nga dili, ha? Dili. Dili Roman Catholic Church ang iglesia ni Kristo sa Biblia. So, muna nga pangitaan ako siya kay Biblia man iyang gigamit. Asa mabasa sa Biblia nga dili Roman Catholic Church ang iyang negative side. Yaman ang gilitok, yaman gipasabot. Asa mabasa sa Biblia nga dili Roman Catholic Church ang iglesia ni Kristo. Mr. Moderator, isip negative side, ang akong trabaho, paghiling o pagsusi sa iyang mga gigipanggamit ng mga versikulo o kapitulo. Unya, sa akong paglitok iya dili, dili Roman Catholic Church, sa hinungdan, ang iyang mga versikulo, wala man magpamatod. So illogical ang iyang mga pangutana diyan ako. Kaya wak man, di man ni, ang atong debate karon di man ni duha ka proposisyon atong ipirmahan, usara man. So arita, concentrate, dili sa usa ka proposisyon atong ipirmahan. So ang iyang pangutana, mo hatag na laing dalan, aron lang ka makagawas sa proposisyon. Okay, sa ito pa, dili ka mo, tuan, wala sa kwan. Valid ang akong pangutana kay naaman sa proposisyon. Naamanggog kay imo manggong gipabarog ang negative nga dili Roman Catholic Church. Ang akong trabaho ron dili ingon nga pagpabarog. Kay wa man kung pagpabarog dire. Sama sa akong gisgutan usara ka proposisyon atong gipirmahan. Ikaw affirmative, ako negatibo. Okay, so, okay. Okay. Ang ako lang isip pagsusi lang sa imong mga gipangbuya ang mga bersikulo. Wa ko magpirma dire nga magpabarog pud ko. No, duha ka okay. Ang gipabarog dire, ang affirmative side ug negative. Ang imong gipabarog ang negative side. Kaya ako may nagpabarog sa affirmative.
So mao na nga asa mabasa sa Biblia ang negative side nga pagpabarug nga dili Roman Catholic Church ang Iglesia ni Cristo. So isi pagtawad pagrespeto para human ning argiwa igsoon sa imong pangutana sa mga bersikulo nga akong isgutan, wag yung mabasa sa hinungdan nga imong bersikulo ang imong proposisyon wala manggali mabasa sa Biblia. Okay, so, katapos ang pangutana. Katapos ang pangutana kay iabotas itong oras. Usa ka pangutana, no? Katapusan. Sumala sa logic ba, sa maing pangunahuna. Sarihang si Simon gi tawag og Pedro, usara ka tao, no? Ato ning himong premise. Ang Iglesia ni Cristo gitawag og Roman Catholic Church. Base sa logic nga si Simon og Pedro, usara ka tao. Ang Iglesia ni Cristo gitawag mag-Roman Catholic Church. Mahimo ba ning lain-lain ng Iglesia o usara? Base sa logic. Sorry, Igson. Kung base sa logiko, sumala sa iyong pagsabot, imo po na, apan sumala sa Biblia, ang imong logiko, wala yun muhaom sa iyong bersikulo. Kahit kita, ang atong proposisyon yun, mahitungo man sa Iglesia, dili man mahitungo sa ngalan sa tao. Kung mahitungo sa ngalan sa tao, si Simon, gitawag kay Pas, gitawag og Pedro. So, muhaom ng imong logiko. Pero ang atong issue karon, ang atong topic ko mahitungod sa Iglesia ni Cristo. Mao may imong pamatud-an sa sunod nga pangutana. Ay, okay, katapos ang pangutana ato mga kaigsoon ano nya. Ato nang tagaan usab og kanini ang 4 minutos ang affirmative side mga kaigsoon kay ang atong pagpangutana 3 minutos man lang. Okay. Maabot bag duha tulo pero kung maabtan nag takna oras mga kaigsoon ato na gyung ipaputlon ang mga pangutana. Okay. Atong ihatag mga kaigsoon sa ikaduhang barug, Brad Silbert Biritas Dunduyano sa Romano Katoliko. Ang mga reference nga akong gigamit sama sa Pasugo Magazine sa mga Iglesia ni Cristo o ang Grolier Encyclopedia, International Encyclopedia o New Book of Knowledge. Ginigar sa akong igsoon kay dili lagi Biblia, no? Okay. Now, ma-inconsistent siya sa iyang stand kong ingunana kay example niya, example. Ang ilang tinuhuan nga tudlo man nga leader o Santo Papa, for example, si peace be upon him, si Paulino Agapay. No? Kana, sulti na nila. Oh? Wala na sa Biblia. Oh. So, dili himuong basihan ko mo, sulti lang og tao, dili nakatuhuan. Oh, yun na. So, ang importante lang diha, mareferensya man na og dili, ang importante, tinood ba na ang istorya o dili? Dili kay, tungod kay tao ang istorya, dili na tinood. Oh? Hmm. So, mauna. Dayon, iyang gigi kutlo ang Mateo 21:43 nga nag-ingon ko nako o iyang gipasabot nga gigamit nako na nga ang Iglesia ni Cristo gitawag nag Roman Catholic Church. Wa man ko mag-ingon ana nga ang maong bersikulo gaingon ang Mateo 21:43 ang Iglesia ni Cristo og Roman Catholic Church o sarawa ko mag-ingon ana. Ang Mateo 21:43 akong gigamit pagpasabot nga ang gingharian o piniling katawhan ni Kristo ang iyang sentro ibalhin sa laing dapit. Oh, kay ang pagpamatuod nga Roman Catholic Church na lain mang mga bersikulo. Oh. Dayon ang buhat 2:29 pod iya gihapong gigamit nga ingon siya nga awa may mabasa diha nga Roman Catholic Church ng Iglesia ni Kristo. Wa man ko magingon ana. Now, akong gigamit ang buhat 2:29 pagpasabot nga kanang balhinan sa sentro layo na nga dapit. Mo may gisgutan sa buhat 2:29 nga layo nga dapit. Then iya gihapon gigamit ang buhat 22:21 nga nag-ingon siya nga, "Uy, wa may mabasa diha nga Roman Catholic Church ug Iglesia ni Cristo usara, wa man ko mag-ingon ana." Akong gigamit ang buhat 22:21 pagpasabot nga ang mga tao nga nanimuyo anang dapita nga balhinan sa sentro mga hintil. O may gisgutan sa buhat 22:21. Namutakdo man gyud na sa Roma kay kanang Roma lugar man sa mga hintil. No. So mao na nga matawag og Roman ang iglesyang gitukod ni Kristo kay ang sentro na balhin man sa Roma. No? Basta muhaom lang no. Prayas God sa unang Korinto 14:33. Ang iglesia ni Kristo gitawag ni Pablo og iglesia sa mga balaan. Kay balaan ang iglesia, ang mga sakop gitawag sa pagkabalaan. Nganong gitawag og Roman ang iglesia ang gitukod ni Kristo kay ang sentro na anas Roma. Sumala sa gipasabot sa Roma 1:6-8 og sa Council of Trent 1545 nga gibutang ang description og Roman. Unya timan-an biya nato nga ang matuod nga iglesia na ay gahom sa pagbutang og description. Kay gitagaan man siya gahom sa pagdili og pagtugot ang inyong idili dirisyuta idili sa langit. Ang inyong itugot itugot. So, ang pagbutang og description sa Council of Trent na Roman, approve ang langit, ana.
Base anang Mateo 18:18 nga ang matud nga iglesia gitagaagahom sa pagdili og pagtugot ang inyong idili diri syuta idili sa langit ang inyong itugot labi na kung dili ta mulayo sa Jeremias 31:21 nga butangag marka o ilhanan o description ang dalan kinsa man ang dalan sa Christianity si Jesus Christ. Ang iglesia lawas man niya mahatawag pug dalan buhat 24:14. So therefore kay dalan man ang iglesia Jeremias 31:21 butangag ilhanan o marka. O gimunang gimarkahan siya Catholic kay universal, gimarkahan siya apostolic kay nagsugod sa mga apostoles, gimarkahan siya og Roman kay ang sentro Roma na. Kanus ana gimarkahan siya og Roman niadtong Council of Trent 1545. Pero kanang pag-asimbol yun ang mga description officially sa First Vatican Council 1870. No? Nya, mo-approve ang langit, anak. Kay klaro kayo ang Mateo 18:18 ang inyong idili, idrisyuta, idili sa langit, ang inyong itugot, itugot. So, mauna, mga inahod nga tigpaminaw. So, 40 segundos, Brother Silbert. Ato lang, kung ano, no? Nga nung magamit ang logic, kay panguna-huna ang maguni. Gigama man ta sa Diyos. Unya ang Diyos amahan sa tanang logic kay tanang mga tudlo niya makatarunganon. Unya ang definition anang logic katuuan, convincing ang imong reasoning ba. Na akong gihimong premise si Simon nga nahimong Pedro. Sa dihang gitawag siya Pedro, wala nahimong duha ka tawo si Simon ug Pedro, usa lang. Si Saul gitawag og Pablo, wala mahimong duha ka tawo si Saul ug Pablo, usa lang. Kaya ang Iglesia ni Cristo gitawag mag Roman Catholic Church, therefore by that logic, by that premise, usara ang Iglesia ni Cristo o ang Roman Catholic Church. Ha? Huh? Pres na ko, akong alan silver, tawag kong babi, tawag kong biritas, di man ko tulog katao, sarap man ko. Di ba? So mao nang sakto ang ruler encyclopedia, pag-ingon nga Catholic, ang Iglesia ni Cristo, kaya gitawag man siya Catholic. Di ba? Wala masayop ang International Encyclopedia, pag-ingon nga Roman Catholic Church na. Kaya gitawag lagi siya Roman sa Council of Trent. Oh. So ang encyclopedia the new book of knowledge nga gikan sa Jerusalem nasamot. Gisigondos Brother Silbert. Wa may laing religion nga nagsugod sa Jerusalem, naabot sa Roma, Espanya og naabot sa Pilipinas niadtong 1521. Timani ang Espanya usana sa naabot ni Pablo. Sumala sa Roma 15. Timan ana to nga ang naka-Christianize sa Pilipinas taga Espanya ba. So makita nato ang line of kanabang flow sa history nga ang Roman Catholic Church mao gini ang iglesia ang gitukod ni Kristo nga nagsugod sa Jerusalem. Kana lang dengan salamat. Okay mga igsoonan mao kato ikaduhang barug ni Brad Silbert Veritas Dunduyano sa Romano Katolika. Okay, tagaan natong 3 minutos si Brad Douglas Aruchas pinilasod sa iyang mga pangutana. Sumala siya may pahayag nga ang imong proposisyon nga ipirmahan aprobado gyud sa langit kaysa may nagsultihan niya ang mga apostoles si Kristo o ikaw ra. Sumala sa Biblia, si Kristo ang gaingon niya, giingnan niya ang mga unang mga leader niya, mga apostol, ang inyong idili, dirisyuta, idili sa langit. Ang inyong itugot, itugot. Kunya, kay ang katungdanan kung mabakanti, doon na may mapulis. Sumala sa buhat 1:20, history will show us, Catholic bishops ang successor sa mga apostoles. Klaro kayo na sa history, apostolic succession. Munang naan nila ang authority, kanang binding and losing, pagdili o pagtugot. Ang inyong idili, dirisyuta, idili sa langit. Para sa itong Council of Nicaea nga, gi-affirm ang divinity of Jesus Christ kaya na inisupak ng pare nga si Arius, no? Gidibati sila din, gi-affirm, gi-paligon nga si Kristo tinuod yun nga Diyos. Then sa Council of Kuan, ngalan man na itong description na itong gisgutan katong sa 1870 Vatican Council gi-assemble ang official description sa simbahan ng Roman Catholic Church. Approved sa langit, Mateo 18:18 premise. Muna akong tubag. Sunod nga pangutana. Matod pa ni mo ang Roma 1 sa gigamit nimo ang Roma 1:6-8 nga diin dito gibalhin sa Roma. Sa Roma 1:6-8, Roma 1:6-8 mabasa ba dito nga diin ang ginharian sa Dios gibalhin gyud sa Roma? Ang wa ko magingon diha nga litra por litra nga gibalhin sa Roma. Sa Roma 1:6-8 ako nang gigamit pagkamatuod nga natinuod gyud anang bersikulo ha ang tagna Mateo 21:43 nga sa lugar nga balhinan magmabungahon kayo ang iglesia. O may giingon sa Mateo 21:43 natuman anang bersikulo ha kay nilanog kuno nadungog kuno sa tibuok kalibutan ang Kristiyanismo nga naabot sa Roma. So natuman mo nang gitawag gyud siya Roman sa Council of Trent nga ang sentro na nasa Roma. Mo nang tubag Igsoong Douglas. Okay, katapos ang pangutana na to, Brad. Kaya naabot ng 3 minutos. Sumala pa nimo nga katapos ang pangutana. Asi, puno pa ko sa
Kay ang tubag brek lang 60 segundo sa gilbad kay lapas ta sa pugasi. Sumala pa nimo nga ang gidili dito sa langit, gidili pud sa gidili sa iglesia, gidili sa iglesia, gidili pud sa langit. Buot ba yung pasabot nga bisad ang gidili sa iglesia wala mahaom sa Biblia. Okay na gihapon na sa tubangan sa Ginoo. Officially, because of the Holy Spirit, kay ang Holy Spirit gipadalaman sa Los Pentecostes. So officially, ang simbahan, kung siya idilio, gitugot niya, approves langit, kay nakasiguro may nga dili na sayop, kaya nang alang masayop ng Espiritu Santo. Di ba? So, munang ang simbahan Katoliko, officially, wagin siya makatulog sayop. Gawasog, na kay ginuhuna niya, nga atong libatihan, pursunod, nung may yung kagsayop na. Okay, mga kagsunan, muna ito'y katapos ang pangutana niya. Atong ihatag na usap, mga kagsunan, sa negative side, Brad Douglas Arutsa, sa iya na usap, mga ikaduhang pamahayag, mga kagsunan. Okay, mga igsoon, kung atong mapamalandungan ang argumento sa atong igsoon, ang iyang proposisyon, gipabarog niya ni, sumala lang sa luhi ko. So, tilik yun sumala sa Biblia. So, kana nagpasabot lang, ang isip usa ka affirmatibo, ang iyang proposisyon, wala yun makabarog. Kaya nga naman, kadaghanan o kasagaran sa mga bersikulo nga iyang gipanggamit, i-applyan rin yung mga explicit explanation o kasagaran luhiko. So dapat, di ay kiniunta yung proposisyon. Ingon ani unta ni. Pamatud-an ko nga ang gitukod ni Kristo nga iglesia, nga, mao ang iglesia ni Kristo ug ang piniling katawan sa bagong kasambutan ug ang Romano kat, Roman Catholic Church karon usara sumala sa luhiko ug sa Biblia. Awara unta musulod-sulod na. Orang yang argumento raun tag orang mau uyun-uyun tanah kay sumala man sa luhiko pero di po kumar permatibo ana kay da sa luhiko na aplikado naman ang makauli pagsabot ana ya yaman ang katungdanan ya ampun ang katungod pero kun etong paminaw ng iya mga argumento damit ang mga bersikulo sama ni karon sa usa ka tao ba nga nangitag sinina nga ang tao mo ipasudlo sa sinina. Dili ang sinina may pasudlon sa tao. Unya kining tao, pag ang tao may musulod sa sinina mga igsoon, unya bisan gamay kayo, isulod kuno pamugos di ba magisi. Kinay tabugod sa iyang proposisyon, ang iyang proposisyon may gipilit niya pagpasulod sa iyang mga bersikulo. Dili noon ang iyang proposisyon, may dili noon ang bersikulo. May pasudlon niya sa iyang proposisyon. Nabali. Ang Biblia naman may pasundon sa iyang proposisyon. Dili naman ang proposisyon niya may pasundo sa bersikulo. Muna ito nga ninaon mga kaya pamalandungan na ito mga igsoon. Ang unya, gigamit niya ang Roma 1:6-8. Nga matod pa dire. Atong basahon. Nga uban kanila kamuusab gipanagtawag aron maiyan ni Hesus Kristo. Nga na kaninyong tanan sa Roma, kaninyo nga sa Dios hinigugma. Nga gipanagtawag aron mahimong mga balaan kaninyo manaunta ang grasya ug kalinaw nga gikan sa Dios nga atong amahan ug gikan sa Ginoong Hesus Kristo. Wala may mabasa diri nga usara mga naa sa Roma maiya unta ni Kristo gipadayagan unya matud pa niya kay dito kuno dayon gibalhin kay dito ka sentro unya may magruma lang naabtan ng apostol Pablo. Naabot sila sa Galacia, naabot sa Toronto, naabot sa Smyrna, naabot sa Laodicea, ang mga balang apostolis. Niya na mga panahon, sa panahon sila pagpangwali, daghan sila mga lugar kay pangabtan. Niya, gi-insist ganyan nga, dito yung kuro sa Roma, gibalin. Sumala na po siya ang luhi ko, sumala siya, in short, sumala siya ang pagsabot. Sa isinta siguro, sa Bordo Glass. Ang girespetuan, kaya man na. Pero kung atong pamalandungan, pag-aya ang proposisyon, mga Ikson, sa mga bersikulo, kapitulo, nga din, sumala yun sa Biblia ang iyang proposisyon ng ibarugan. Wala yun mo uyon ang bersikulo. Ang bersikulo na nahitabo na noon sa iyang pagpadayag, ang bersikulo mo yung ipauyon sa proposisyon. Na hinoon, nakugyapon tayong pag-respeto, pagtao sa itong pinangga. Kaya nga naman, iya man po ng katungod. O, naharap po na niya, kumupadayag yapon siya, na? Kanya, matul pa niya kay lagi, ang gidili sa langit, gidili sa iglesia, gidili usab sa langit, ang gitugot sa iglesia, gitugot sa langit. Yato ba hinumduman ang tibok kasulatan ba mo gi himong giya sa atong ginung sa atong Dios, sa atong pagpangalagad karon. Nagipangutana na to. Buot ba pasabot nga sa diya nga ang gidili sa iglesia,
o ang gitugot sa iglesia bisan wala mahuaom sa Biblia o kira sa tubangan sa langit mato pa niya o kira po kuno kay guided by the Holy Spirit man kuno nahiapon ang katungod na kamo nang managpaminaw na mo mantigo manilisar kay akong pamati mas bright man mo manilisar kumpara nako pero sa ako ang pagpaminaw o pagsusi o paghiling sa iya mga bersikulo o kapitulo nga isigutan wala gyud mahuaom sa Biblia. Wala mahaom sa Biblia, nahitabo na noon, nga ang Biblia na noon, ipahaom niya sa iyang proposisyon. Na, sama sa kasinina, maigson, kung ipugos yun ang sinina, pagpasulod sa tao, bisag dili insakto, mag-isa yun. Maigson, wala naman tayo yung panahon, ibabalik na to sa itong pinangigson, Antonio Tridokto. Okay, mga kaigsonan, mahuga to, ikanini ang ikaduhang sila pa barug og pamahayag sa negative side, mga kaigsonan. Okay, tagaan na to, kahigayunan sa pagpangutan ng affirmative side, Brad Silbert Beritas Dunduyano, na usa ka Katoliko. Ang una na kong pangutan na, Brad Douglas, ang atong tema mga God, base sa Biblia, then mayong kang dili sa logic. No, okay. O sa manday pagsabot ni mo sa pulong logic? Matod ba, sumala sa magisigutan kayo na, it is a reasoning, a valid reasoning to convince the people, to convince the person. Okay. Banda ang reasoning. Pero di naman na mo yato ang guwan. Di naman na proposisyon ka itong ipirmahan. Okay. Oh. Okay, salamat. Kato na. Okay. Now, ang Biblia ba, ang gigipanulat diha, wala ba na yung valid reasoning diha sa Biblia? Oh, diya sa Biblia. Ba, ba na nangutana ko ni mo kaganina. Kung ang iyong ipamatulan na ba sa Biblia, kaya diya sa Biblia, doon lagi mga balido o mga isakto yung mga pagpangatarungan oh. Nga mabasa yun natin sa Biblia. Pa, ang dili lang mabasa, kana imong luhi ko, mo na nangutana ko. Sa ato pa, naay logic ang Biblia. Da sa Biblia, naghantag mabasa nga mga luhi ko. Okay, salamat. Kinarang. Dayon, ang Roma 1:6 nga 2:8 gikutlo nimo buhat 23:11 nga imong gipabarog nga dili na siya Roman Catholic Church. Hm? Imong gikutlo ganina bisag ako nang gikutlo. Now, katong imong nga style sa pagpangutana, giingon ba diha nga dili Roman Catholic Church ang iglesia ang gitukod ni Kristo? Wag yung mabasa dahil nga Roman Catholic Church, ambot lang ka, naglibog-ali ko kung anong imo man ang giisgutan nga wa, may mabasa dahil nga Iglesia Katolika o ang piniling katang ng Iglesia ni Kristo gitukod usara. Wag yung mabasa. Sato pa, muyon ka nga, walay giisgutan sa Matthew 23:11 nga dili Roman Catholic Church. Kaya naman kas negative sides ang Iglesia ni Kristo. Ang buhat 23:11, wala yun. Ay, salamat. Okay. Now, nag-ingon ka nga wala mahaom ang kanabang kapag-ingon ba nga ang gidili sa iglesia nga gitukod ni Kristo, gidili sa langit ang iyong itugot, itugot usab. Imong ipasabot nga bisan di ay og sayop nga wala mahaom gidili day og itugot po day sa langit. Now, wa mo gaingon ana. No. Asa unsa mang bahina, no? Nga imong gipasabot ana nga ang Katoliko nga wala ni haom. O base sa akong gipang istorya pod. Unsa man sa akong gipang istorya nga wala mahaom sa Biblia. No. Kanang imong proposisyon, may mawala yun mo haom, kaya kanang may akipirmahan ka ron. So, asa mabasa sa Biblia, nga dili mo haom, ang akong pag-ingon nga Roman Catholic Church, ang Iglesia nga gitukod ni Kristo. Pag-ingon ako nga Roman Catholic Church. Sa pag-ingon ako nga wala mo haom, wag ko na yung mabasa diya, pero sa hinungdan nga nung niyong kagula mo haom, kumikan kaya imong proposisyon, nga gigamitan ni magbuhat 23:11, wak magyod mo tunong. Sa ito pa, una-una ra ni mo ang pag-ingon nga dili Roman Catholic Church ang Iglesia. Kaya wak man dahi mabasa sa sulus Biblia nga dili Roman Catholic Church. Dili yun nga ingon nga huna-huna, hinungdan sa hinungdan nga diya sa 23:11, wak may mabasa nga sa imong proposisyon, mo nang dili yun nga huna-huna. Mapamatod ang Judas sa buhat 23:11 nga wala yung Iglesia Katolika Romana da, o Roman Catholic Church. O lagi, ni Uyon Maguka nga litra po litra, ay mabasa sa Biblia nga dili Roman Catholic Church ang Iglesia ang gitukod ni Kristo. Pagsabot raman doon ni mo. Muna nga, muyon ka nga, wagi mabasa sa Biblia nga dili Roman Catholic Church ang Iglesia. Katapos ang pagkutanan na Bert. Uyon Diyo ko nga, ang Roman Catholic Church, pulong Roman Catholic Church, ingon nga gitukod ni Jesus Kristo. Sorry to tell you, pero wala yun mabasa sa Biblia. Sumala rana sa imong liko. Sunod ka pangutana. Ang akong pangutana, dili man amoy mong gisulti. Oh. akong pangutana, Brad Douglas, nga, nguuyon baka nga, dili mabasa sa Biblia, kanang imong yunahuna nga, dili Roman Catholic Church ang Iglesia ni Kristo ang gitukod. Katapos sa pangutana, Brad. Okay. Masa yung pangutana? Oo to. Oh. Okay. Nguuyon baka nga, kanang imong ginahuna nga dili Roman Catholic Church ang iglesia ang gitukod ni Kristo kana dili na siya mabasa sa Biblia. Ang akong ginahuna sumala sa Biblia
Mo'y akong giunan sa inungdan nga diin ang imong proposisyon wa magi mabasa sa Biblia. Unya akong giunahuna nga dili mabasa walay Roman Catholic Church sa inungdan nga eh mo'y gamit wa magi mabasa ang Roman Catholic Church mo'y gibkuan tukod kay kundo na pa ana sayo pantan ni akong una pero kay wala man. So uyon ni akong una di sa bersikulo nga akong gamit. Oh. Okay mga kagsunan, mura to ay katapusang pangutan na unya niabot naman kita sa Maria mga kagsunan no ya sa ato agi nga debate kinahanglan gyud nga muna gyud o ganinang sa Maria ning sa negative side mga kagsunan ya katong atong mga higala din nagpaminaw nagpadayon mo nagpaminaw sa tong programa Sangkas Katarungan karong Domingo mga kagsunan unya gituyo ginigipahom sa sesyon para gyud mapadayag ang kamaturan. Okay mga kagsunan, atong tagaan og 4 minutos mga kagsunan. Ang una nga musamari sa atong timar nga puna, Brada Douglas Arucha, mga kaigsunan sa 4 minutos. Okay. Sa tanang mga kaigsunan namong pinangga namong maigso mga Katoliko, di hinaot nga di lang po magkagool, magkasakit ang inyong kasing-kasing ning timaha karon nga among naisgutan. Hinaot mahimo ning usa ka hagit ninyo nga kamusab, madi mo magsalig sa inyo alang mga magwawali. Unili, lakip na usab kamo magtuon usab mo Biblia. Aron mahitungod sa inyong mga gibarugan, makaprobyot po mo kung kininhaong ba sa Biblia o wala. Eh, subok ang purkay pamalandungon nga sa inyong aside, nga samtang nagpabarug mo, nangasukom mo diha, o raglain na inyong pamati, o nga, mismo ka mo sa inyong kagwaling, hindi po dahil mo kababarug, sumala sa Biblia. O ni, hinaot nga, sa inyong pagkamimbro sa Iglesia Katolika Romana, kay kamo, giisip maghapon mo na igsoon, pinaagi sa mong halandong Pangulo Santo Papa Paulino Kuigapay, ato ang ini akong pinangga igsoon na Silbert Dunduyano. Sa tubangan sa Diyos giisip gihapon namo ning igsoon. Mo na igsoon hinaot nga magpadayunon ng gihapon mo sa inyong pagpangalagad, hinaot nga magbadasigon gihapon mo sa inyong pagpangalagad. Ang importante lang sa inyong mga baruganan o sa inyong mga doktrina, paningkamuti usab ninyo sa pagsusi sa Biblia kung kininitunong ba og nihaom ba og wala ba. Kay kun wala, amo na imantigo mo desisyon ni anak kay inyo amanang katungod. Wala ko ilang kasulti may hapon kaninyo tanan sa tibok pamilya Agapay, sa tibok pamilya Mansog, sa tibok pamilya ang piniling nga sugil sa Gipali sa tanang mga kaigsuna namo diya sa nagkalaing mga distrito nga nagpaminaw sa tanang mga karelihiyonan tiningtak na may hapon kaninyo tanan dalay ko ng atong Ginoo amin. Okay mga kaigsunan, mga katoy samari sa negative side Brad Douglas Aruchas pinili nga nasod. Okay, atong ihatag na usab ang sila pa samari na usab mga kaigsunan sa affirmative side sa atong timaro nga puna mga kaigsunan pamatud-an nga ang gitukod ni Kristo nga iglesia o iglesia ni Kristo nga mao ang piniling katawhan sa bag-ong kasabutan og ang Roman Catholic Church karon usara kay iglesia sumala sa Biblia mga kaigsunan. Atong paminawon ang samari ni Brad Silbert Beritas Dunduyano nga usa ka Katoliko. Okay, daghang salamat kayo, moderator. Daghang po salamat, Brad Douglas. Sa matag debate, kinahanglan tahuro na to ang baruganan sa atong kaatbang. So, trabaho man sa akong kaatbang ang pagnigar sa akong gipabarog. Now, trabaho lang po na ako ang pagpabarog, bisag dilituhuan ang akong side, no? Ako lang usbon pagbasa ang atong proposition kay muhatag mong kagsamari. Pamatud-an nga ang gitukod ni Kristo nga iglesia o iglesia ni Kristo nga mao ang piniling katawhan sa bag-ong kasabutan o ang Roman Catholic Church karon usara ka iglesia sumala sa Biblia. Now, munang mugamit yung logic. Kay ang logic, unang-una, wala nag-ingon ang Biblia nga walay logic ang Biblia. Now, nagpasalamat ko nga gisgutan ni Brad Douglas nga kana ding logic mayong pangunahuna o mayong reasoning. Ito pa valid katuhuan, no? Dapat kitagod para ma-convincing katuhuan ta logical ang atong pangunahuna, no? Makaingon ko nga logical tungod kay nihatag mo kong premise sa Biblia nga sa dihang si Simon gitawag siya Pedro, dili man ta makaingon nga lain-laing tao si Simon ug Pedro sa raman. Si Saul gitawag og Pablo, dili man ta makaingon nga lain-laing tao si Saul ug Pablo. Si Jacob, sa dihang gitawag siya Israel, dili man ta makaingon nga gitawag og ulaing tao si Jacob og Israel o saraman. So kay ang iglesia ni Kristo, gitawag man siya Roman Catholic Church. So therefore, usara ang iglesia ni Kristo og ang Roman Catholic Church. Gawas og imong di kamutuwa ng logic nga ang usa ka tawo nganlan sila ingalan usa ra gyud na bisan pagdaghanon.
Ako gyuning himo na akong example, Silbert ko, gitawag po kog Bobby, gitawag po kog Biritas. Oh, tungod ba anang lain-lain na akong description, mahimo kong tulo ka tao dili? Bisan pagdaghanon og description, kay usar ra maghingan lan, usar ra gyud na. Oh, no, ang Iglesia ni Kristo, gitawag mag-Catholic, ni Obispo Ignacio, aron po matuman tong giingon ni Kristo nga, tawagunog alang sa tanang kanasuran ang Iglesia, ang balay sa Diyos. So therefore, usara ang Iglesia di ay ni Kristo o Catholic Church. Kaya gitawag man siya Catholic Church. Hmm. Nga nung Roman, kay ang Iglesia ni Kristo, gitawag man siya Roman as a description sa Council of Trent. Nganlan dahil sa laingalan, mawala na ang iyang pagka-Iglesia ni Kristo. Walay pagtulunan sa Biblia kung hinganlag Roman ang Iglesia ni Kristo, madili na siya Iglesia ni Kristo. In fact, logic, well she was, nga usara ang Roman Church. O ang Catholic Church. Gawas kong ang nganlan o Roman Church kanang iglesia nga gitukod sa demonyo. Kana dili na pwede. Nga tawag og Roman ang gitukod sa demonyo. Pero ang gitawag og Roman ang iglesia ni Kristo ra mabod. So therefore usara di ay ang iglesia ni Kristo o ang Roman Church. Dili pud agway magpataka ng International Encyclopedia og butang nga Roman Catholic nga tukod ni Kristo kung dili na Iglesia ni Kristo ng Roman Catholic. Kaya sa International Encyclopedia, giklaro man, Kristo ang founder ng Roman Catholic. Oh, dili siya magpatakag butang ana oy. Kung nawala sa logic, nawala sa reasoning. So, nagtuo ko nga, nagtuo jud og logic ang International Encyclopedia. Nga naman, kaya ang Iglesia ni Kristo, gitawag man niya Roman Catholic. Kaya gitawag mag-Roman Catholic ang Iglesia ni Kristo. Dili man malain-lain. Sa dihang, ang Iglesia ni Kristo, o piniling katawhan, gitawag ni Pablo og iglesia sa mga balaan, lain po na itong iglesia sa mga balaan, lahi po na itong iglesia ni Kristo. Dili, usara. So, ang iglesia ni Kristo, nganlan sa laingalan, dili yun na muduha, usara yun na. Kaya ang iglesia ni Kristo, gitawag mag-Roman Church, therefore, usara ang Roman Church og iglesia ni Kristo. Gawas og magtukod kog pundok rondres Pilipinas, gamit po kog Biblia, nganlan akog Roman Church, dili yun na iglesia ni Kristo. Kaya ang Iglesia ni Kristo, katumang yung nagsugod sa Jerusalem, nga gitawag o Catholic ni Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan, para matuman po ang giingon ni Kristo nga tawag alang sa tanang kanasuran o universal sa Marcos 11:17. So mauna nga Roman Catholic Church yun ang gitukod ni Kristo nga Iglesia base sa panghuna-huna logic o mga bersikulo nga atong gihimong premis. Dagan salamat o mayong hapon sa tanan. Okay, mga kaigsunan, daghang salamat sa ato aron nga kanini ang sila pa magwawali. Mga kaigsunan, nga niya agad sa atong station, mga kaigsunan. Okay, muna igingon, mga kaigsunan, nga aron ang pulong sa Dios ikipanayag ta. Ang gikinhanglan lamang mao ang atong kaandap pagpakigambit sa atong nadunggan. Kini sunit redukto ang angkor ning programa sangkas katarungan nga magaingon. Ang pag-alagad sa kabus mao ang pag-alagad sa Dios. Daghang salamat ug mayong pagpaminaw. Dalay gyud ang Dios sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. XBR, Tatak, RMN.